Pagbutaang og dugang mga ekipo aron pag-monitor sa linog gitinguha sa OIC sa Fivox, Visayas. Nunot kini sa na-record nga mga earthquake swarm sa kadagatan nga habig sa San Remigio ug Bantayan Island. Si Luan Mirundina sa report. Sa record sa Fivox, Visayas, alas 10 kaganihang buntag, niabot na sa 2,658 ang mga aftershocks nga nasinati human sa 6.9 magnitude nga linog niadtong Martes sa gabii. Labing kusog nga aftershock nga natala ang nasinati alas 10 kagabii nga niabot sa 5.0 magnitude. Ano mo na, murabag domino effect ba? Yang domino effect. Kung nag-quake ka dali, siyempre, ang mga silingan ng mga pole, pwede po na siyang mo-adjust. So kung wata kabalog nga kani siya mo extend po dito or katong extend sa taas, mura na siya. Samtang gitinguha usab karon ni Robinson Jorge, OIC sa Fivox Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami, nga mabutangan og mga ekipo ang isla sa Bantayan aron sa pag-monitor sa linog human may na-record siyang mga earthquake swarm o sunod-sunod usab nga mga hinay nga linog sa kadagatan nga nag-uwang sa San Remigio ug sa isla sa Bantayan. Daghan na mag-event na record diri mo na nga akong hangyo ganito si mga taga-earthquake engineering nga. Pwede ba nato butangan na yung mga equipment diri para kung namay dako somewhere sa North Cebu makuha na nato. Wa may availability sa atong equipment mo nang wa siguro ta na wa pa ginato ni ma-install. Pero na koy MOA diri somewhere diri. Naka-produce na kog MOA nga in case na ko equipment diyan na mo ibutang. Sukad kagahapon, may mga taga Fivox Central Office na nga nag-install og mga instrument sa Bogo City uban ang Hazard Impact Group. Samtang karong adlaw, mga but-usab ang earthquake engineering team aron mususi sa impact sa linog sa mga edipisyo sa Northern Cebu. Matod ni Jorge, dako kaayo ug matabang ang pagbutang ug nagkalain-laing mga ekipo sa Northern Cebu kay magamit ang maong mga record sa mga site response ug engineering works. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirundina, Balitang Bisda.